Welcome to our channel. And welcome sa atong mga new viewers ug ayaw mo kalimot sa pag-subscribe sa atong YouTube channel sa Radio Drama Bisaya. O click na lang pud mo sa notification bell below aron ma-notify mo sa atong mga bagong uploads. And daghang salamat sa pagpadayon ninyong pagsuporta o pagpadayong pagpaminaw sa atong mga nagkadaiyang Drama Bisaya. Maun just chill and relax and enjoy the drama. Idana Ibarra. Salamat gid kaayo ninyong tanan, sir. Dako kaayong akong utang kabubuton ninyo. Pero daghan tag hisgutan, Idana. Si Hipi, basin og buwan hisab unya to siya karon kay iya kang hinabion. Kung unsa gyud nahitabo nimo ni adtong adlaw nga gidagit ka sa mga daotang tao. Way kaso, sir. Andam kong muko-operar sa mga pulis. Sa di madugay, Idana. Mahatagan ra gyud unya og hustisya ang nahitabo nimo. Di gyud namo palabyon kung kinsa man ang naghimo nimo sa ingon. Ronnie, niya naman lagi sila si Idana. Naayo na din na siya? Oo, bitaw. Pero ang butong naayo na gina siya. Susiha ko na dito kon unsa na iyang kahimtang. Pero taud-taud, ako niya pangutanon sa badong. Klaro hagit ha. Kay kon maayo na siya, pwede na to siya istoryahon. Ato siyang hangyoon nga iya kong tambalan. Wala ideyas kung una-una. Manaiming lang ta. Pero, unsa ka sa imong paminaw, Ronnie? Tabangan ka ako ni Idana? Ganun dili man. Labing siguro, nagidasid akong kasuko na to. Ilabi na nga, ato siyang gipabilanggo ka ni ato tungod sa iyang pagpanambal. Sagdi lang. Sa ako nagingon mo, magpaubos lang kita kutob sa mahimo. Ilabi na nga, kita mo ay nabutang sa dakong alanganin. Tunlon una na itong garbo. Dawato na to, bisagod sa pay ilang isulti nga bati na to. Kung mahimo, mga itag mo sa ilo. Basta ang importante, nga maayo lang ka. Andam ko mo dawat sa tanan. Bisagod sa pay bati nga ilang isulti na to. Maunay, niasa kong huna-huna. Good. Ay mao kung dili madinumtanon kina si Dana. Pero timani, di lang yung kamo kumpiyansa. Ayaw gid pagkumpiyansa. Ayuhon lang yun una nato sila. Dili ka may buong sila slislipuldo? Nga nahibalik na si Idana din, he? Mo lagi. May buong yun na yun. Magtuo magyun na sila nga naayo na si Dana kay nauli na gudin ni God. Bitaw. Nakita na ba na ko si Ronnie ganina, Puldo? Nagpasiplat lang siyang mga mata nga mitanaw pag-abot na to. Ay, mo lagi. Nagpanid na namak. Traidor ba kaya na tawanam? Dapat anak nila mamahawa na sila din, he, oy. Kana lagi di ko kabugong. Kitong na bulo-bulo na. Lang. Mupahawa, maramang ginana ba? Mupahawa na lagi na. Si Idana ragi dunay gahom nga makapalayas anak nila din, he. Gamanan si Dana. Gahom ba na? Bida, mo lagi. Kina yung mga tawanagod, no? Kung doon na palangunta na sila hustong panghuna-huna ba? Di na unta mistil nga hinginlan pa na sila. Sila na untay voluntaryo mo pawa din ay. Bitaw. Mulagay. Maugid unta na. Kana kong tarong silag pangutok. O niya ang problema kay mga wa man na sila'y utok. Mulagay. Muna problema diamak. Mga para na ko, ingnon gud nato na si Idana nga pahinginlan na sila din, he. Mulagay. Maglisod man sa gulog pagbuhatan na si Dana good. Ilabi na nga. Anak ni Sir Pepeng Slisli. Ay, gano'n man dig anak ni Sir Pepeng. Mulagay. Siyempre, maikog bayaan tao kay mutanaw biya nagutang kabubuton si Dana. Ay, sus! Kung ako'y Idana? No. Di na ko maikog mapapahawa na nila, oy. Mulagay. Kaya una sa tanan, dugay na nang giingnan sila ni Nelson o ni Sir Pepeng nga dili na mo ipon din, he. Pero mga baga, magapon na kayo sa mga naong. Mulagay. Baga yung naong. Baga po ko na sila lubot doon. Na ni Dana yun, mak. Kung sa iyang hukom na, iya maning mansyon. Di mo niya ito. Gani. Mulagi. Basta, siya makahukom kung
iya ba nang papawaon sila si Leslie din ay? Baguhay lang yun nanawag na ko si Hippie. May nakasumbong nila nga nakasibat yun ang duha ka suspek sa laing lugar. Oh, di makrong lugar sila nakasibat pa. Matod ni Hippie, paingon kini sila sa Hulo-Sulo. Uy, kalayo god. Oh, Hulo-Sulo. Muna yung nakalisod. Pero matod ni Hippie, posible gihapon nga madakpan sila. Tungod kay napahibaw na nila ang ilang mga kauban sa Hulo. Oh, may lagi unta pa kung sigurado gyud nga didto gyud ilang rumbo sa Hulo. Kini ba ang mga kriminal? Mayo kayo nga mulihay sa balaod. Sagdi lang. Kay ako namang gipasaligan ang kapulisan nga kung kinsa nila ang makadakop sa mga kriminal, muhatag kog dakong ganti para nila. Kinalang badakpan gyud mga tawhana pa. Dako gyud nga akong pagtuo. Nga naay nagpaluyon ni adtong mga tawhana. Mausab na akong pagtuo. Mismo si Hippie. Miingon nga, dili lang kay duhara sila katao. Malagmit mga membro sila sa sindikato. Pero kung miyembro man sila sa sindikato pa, unsam ka di ilang tuyo ni Idana? Nganong si Idana man gyud mo ilang gipuntarya? Daghang rason, Nelson. Tingali, naibaw sila. Kasi Idana, atong gihatagan og dakong ganti sa kwarta. O kaha, nagtuo sila nga adunahan na kayo si Idana. Kay lagi, gihatagan na to siya og mansyon. Mga ingon ni Ana ang posibleng hinungdan, Nelson. Maugyod ka pa? Usa lang na sa akong nakita karon nga posibilidad. Uy ilang tuyo unta ni Idana. Pero kung mauro na ilang tuyo nga mangayar sila og ransom money, anong gikinahanglan pa Manila nga mapalyar ang utok sa ilang biktima? Muna'y usa sa ilang gitanaw nga anggulo. Kay ang problema masabgod nga si Idana nga ilang gipangutana, wa gyud siya mahinumduman. Wa'y nahinumduman kung unsa gyud nahitabo niya. Ang iyang giingon nga ang bugtong niyang nahinumduman, gisuod siya atong usa ka kwarto. Unya, gigapo siya o gibatan ng iyang baba. O giturukan siya tambal. Unya na asay nakita nga upat ka tao. Mao ka na. Unya human adto, wa na siya'y nahinumduman kung unsa pa'y sunod nga nahitabo. Tiaw mo na. Sa ato pa, kung kwarta gyud ang tuyo at mga tawhana, wa unta nila dayon turuki og tambal si Idana. Kay mauro gito ang iyang ninumduman. Mga posibilidad pa lang na, Nelson. Usala na sa anggulo nga gitanaw sa kapulisan. May bawang rin unta na nato pa. Kung naanay madakpan nga suspitsado. Asar man unya ng mga tawhana. Madakpan rin yapon sila. Bisag asa pa sila mutago. Badong. Oh, Ron? Pasensya na ka ha. Gi-istorbo ka sa gibuhat. Way kaso. Nga lang mo tadi ay? Kuhan ba? Kining, kumusta naman si Idana? Ay, ko ano lagi ka nang medyo nablangko pang iyang huna-huna. Mapagin sa mamayo? Wa pa yun. Pero anong giuli naman na siya diha? Nga wa pa man kahaday na si mamayo? Kuan, ingani ni. Gito yun as doktoron aron ba nga kanang ma-refresh ko na ba ang iyang huna-huna ba? Mas nindot man din kay pwede mo siyang makalakaw sa palibot. Pero mo lagi na, bantayanan kayo. Pero dong, sa mga ganyan hitabuan ng Idana. Kuan lagi ko no, kanang gibinuangan lagi na siya. Matod sa mga doktor, ginjekan siya tambal nga makapaliso sa utok. Uy. Kay, nalimot siya sa talang itabo niya. Mo ba? Wala lagi po angol na himo ni nga niya eh. Kalagot. Blagot yun ko eh. Kailan pa lang ang sigam ng bata ni Mulusam ka. Kalagot kayo. Bitaw. Wagi kasing-kasing ang tao na gimuha na. Pero nga nung si Idana pamanggid mo ilang ginterisan, Pita. Ang naghimo ini no? Mga batignaong. Uy. Mga krokongho.
Krukong ho kutok. Badong, saan ng krukong ho? Gilan kila. Wag sabutan ng krukong ho na. Pero sige lang. Nasubo kay ko di balita, Badong. Ha? Kamis lisli. Wag yung may mahimo tinagitabuha. Kani, gusto na mong istoryahon si Dana. Kay mangayo sa miniyaw pasaylo sa mga nabuhat niya kriyato. Kana, mas maayo pa ron. Hustog na imong nauna-unaan. Di pa masad siguro uwahi nga mangayo pasaylo, di ba? Istoryahin lang ninyo. Basta, kinasing-kasing lang pagpangayag pa sa ilo, sigurado ko. Masabdan lang po ng idana Bisan, di pa siya makaistoryag tarong. Pwede rin magkana sa istoryahon ba, Dong? Oo, pwede naman siguro. Ako pagkutan sila si Leopoldo o si Nang Imak. Sige, Bads. Bads naman. Sige, Badong. Text lang niya ko, ha, kung pwede, ha? Yun na, naman kayo number na ko, no? 09... Wala. Okay. Sige lang. Naay kuling card ako. Text lang ko, kaya ron among istoryahan si Dana. Oo, way problema ron. Paibawo niya ti kada yun. Okay. Salamat kayo, Badong. Way sa pa yan ron. Sige. Biyaan na tagadi, ha? Oh. Pasensya na kayo, ha? Okay lang. Sige. Arin ako. Okay. Ambing. Mayon tada kon tinud-an na ng inyong pagbasol sa nahimong idana kani adto. Pero hinoon di pa uwahi ang tanan. Pero kung tig pagkaon ingnon gihapon ng inyo ha. Musumbalik ka gihapon ninyo ang tanan. Unsa? Gusto silang makikstorya ni Idana? Nang Maki. Nang Imak. Sumaki. Imak. Tarong siya ba siya? Gihimo ko namang Maki, ha? Dili man. Mao ka na, Nang Imak. Ikaw, Idana, unsay pali mo? Wanay kaso. Paaniha sila nako. Gusto sa kumutanaw sa ilang mga dagway. Ba? Ganahan day kang mutanaw sa ilang mga dagway, Idana? Mga kurangot ka mga naman ba? Mga naman, mga kurangot. Labelis litap. Kurangutang naong. Ay, wanay kaso Badong, uy. Ako ra silang paminahon kung unsay ilang gustong isulti nako. Ikaw, Polds, unsay kasultin mo, Polds? Dala ko sa daplin. Minaw naman kayo. Bawa mo ko, minaw ka. Naminaw rin yung Klaro kayo. Bitaw. Mulagay. Labing siguro, no? Muhang yun na sila nga magpatambal ni mo. Kana! Murag mao gina. Kana nga, asawang kano. Pero mingo mo sila, Ed. Mangayo kung sila ni mo pasaylo. Sama ba? Mangayo? Saan sang sa? Tingali silang nabuhat ni mo sa una nga. Ila kang kipapreso. Ay, bitaw, sakto ka, Dungki. Hasta na, Dungki. Imo kong gitawag og Maki ganina, da. Dungki rin. Mao na, Dungki. Hasta na si Ronnie kadto iya kang gipakaawawan sa tanan ba? Mo lagi. Numdum ka, Dungki. Dungki, bads. Kuan ba kanang? Kung mangayo man ganin nilang paselo, no? Mayon ta og sincero sila, no? Basin og pagpakaroon ingnon lang sa nang ila ba? Kay doon na sila pabor nga pangayoon ni mo nagto ni Dana ba? Mao. Bitaw. Ay ko nagtuo man kung pakaroon ingnon ra ba? Sus. Sagdi lang tiyo. Makailaman ko sa tao ba kung tinud-anay ba o dili ang ilang tuyo nako? Pero kung ako pa ni mo Idana, no? Bisag sincero pa na sila. Dili na ko tabangan ng klases mga tao Kay? Labing siguro, kung matabangan na ni mo sila, mo na gihapoy buhato na. Manlupig hapon na silang tao. Labi na gid rin ako. Mo lagay. Depende lang tiya. Basta ako, di nagyo ko nila masayon-sayon. Daghan pa ko og buhaton nga pagsuway nila. Una nila madawat ang akong tabang. Kana yun, Liid. Mo ni gusto. Supportive ka dong kida. Malagay. Supportive kida. Hasta ko dyan na. Hasta ko. Ayaw yung dayon pagdali-dali o gatang sa imong kaluoy nga to nila. Bitaw. Nala nga, dumaan muna sila sa butas ng karayom. Tinagawg. Nga maghilunggot. Tinagaw. Basta. Maunay, akong naibawan, Bads. May tinagawg Hilom lang, pinakikita ko lang. Ubulo. Sagay mo na to, ha?
Di gyud nato ihatag ang atong kumpiyansa nila. And there you have it, everyone. Stay tuned sa atong next episode. Bye!